Tungod sa gihulagway nga intense political rivalry, gilakip ang dakbayan sa Mandaue sa Election Watchlist Areas kun EWAS, mato ni Senior Superintendent Julian Intoma, nga bisan og way history sa election violence ang dakbayan apan ilagyod kining girekomendar gumikan sa intense political rivalry tali sa kampo ni Mandaue City Mayor Luigi Quisumbing o Congressman Jonas Cortez. Samtang hugot nga gimonitor karon sa Mandaue City Police ang upat ka mga drug group sa dakbayan bisan kon ang ilang mga leader na priso na gibantayan ang posibilidad nga gamitong private armed groups ang mga sakop sa Sadaya Group or drug group. Alaman din drug group JP Rosal o Luberanes drug group. Amo na nga mong iwasan gid nga makakuan sila, maka-create sila gyud nga grupo. At di sa mo ginang sige suhido sa mga membro, sige nang hapakon na to og mga search warrant o dakop kung sa drugas man yun, ituloy ang kuan di ibig sabihin duha pa nga mong igo.